Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayre 47. Mga kawani sa syudad sa Sugbo, gipahinumduman nga dili ipamulitika ang pagpanghatag sa ayuda. Nawala nga Philippine Air Force 50 fighter jet, nakitaan duha ka mga sakay niini patay. Miyerkules sa Badles nga nagtimaan sa pagsugod sa Kwaresma, karunang adlaw. Pagpangulata sa grupo sa mga babae sa grade 11 student sa Babag National High School sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, nahuli ka. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot atong Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Sa nga ni Attorney Danica Caballes, ako si Dennis Tabar ug kini ang Sayre 47. Ug karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia mipahinumdom sa mga kawani sa Cebu City Hall nga dili isagulan og pamulitika ang pagpanghatag og hinabang. Kini human nga gipasangin lang gigamit ang iyang partido sa pagpanghatag og ayuda ngadto sa mga Subuanon. Ang kasayuran ihatod ni Cristel Joy Filerca. Gipahinumduman ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ang mga empleyado sa kagamahanan sa syudad nga dili pakapinan og pamulitika ang pag-alagad sa mga kliyente. Ilabi na nga nagpadayon ang pagpanghatag og mga financial assistance ngadto sa pipila ka mga sektor. Suma pa niya nga wala niya gitugutan ang mga empleyado nga gamiton sa pagpamulitika ang paghatag og ayuda sa mga natabangan. Ilabi na karong nagkainit pa ang pamulitika ning Dakbayan bisan og wa pa ni bulo ang ilang pagpangampanya. Pasabot ni ini dili gyud maapil sa distribution ang bisan unsang mga campaign materials. Even if it is not campaign period for local, they are forbidden to give or to play politics or to give any handout, leaflet, whatever. Prohibited yun ang sa Cebu City Hall employees. Kini na lang ang nahimong reaksyon sa mayor human gipasangin lang migamit sa iyahang partido sa nanglabay nga financial aid distribution. Kung ugaling makadawat man og mga sumbong bahin sa mao gihapong pasangil, ipasusi kini sa mayor aron mapamatudan og mahimuan og tukmang lakang. Gipadayag usab ni Garcia nga wa siya'y kontrol sa mga tawo nga naa sa gawas kung ugaling maabtang ng hatag og leaflet sa kandidatura. Investigate na ninyo tarong ha kay ipabaya ka election season karon. Kunya ni trending ba yan ako kunuhay paghata ang ako nganaw nga nas medical certificate yeah. Kani these are all private initiatives ha kaning medical certificate. Cristel Joy Filerca, CCTN News. Siyam ka mga tao nasikop sa Cebu City Police Office sa pag-serve sa search warrant sa mga balay sa mga suspitsado nga dunay gipangtaguan nga mga armas sud sa usa ka buwan. Hipi sa PRO7 nangunay usab sa pagpatrolya sa kadalanan dinhi sa syudad sa Sugbo niadtong Lunes. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Siyam ka mga tao nga naghupot og armas ang manampuson nga nasikop human sa gidusad nga pag-serve sa search warrant sa nakadiyang police station sa Cebu City Police Office sa tibok buwan sa Pebrero 2025. Ang mga police stations nga bironda sa Kabalayan subay sa gihawiran nga mga search warrant nga gidubatan sa nakadiyang korte sa Dakbayan Sugbo, maong Station 1, Station 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10 ug ang City Intelligence Unit sa pagpangulo ni Police Colonel Enrico Figueroa. Ang mga nangasikop gilang silang alias Tutoy, 25 anyos, nga residente sa Barangay Tipadilla, alias Nunoy, 28 anyos, taga Barangay San Magdos, o alias Negro, 29 anyos,
sa Barangay Tihiro ug laing unong pa ka mga personality. Mato ni Figueroa nga atol sa pag-serve sa mga search warrant, sila nga mga target pulos kini nakuha ang mga armas nga wala lisensya o mga bala nini nakalapasan sa Republic Act 10591 nga nailang nga Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Di pasabot ang hepe sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo nga dili sila mohurong sa ilang kampanya bato close firearms ilibina nga nagkaduol na ang national ug local election sa Mayo 12, 2025. Tinguha nila nga mabawi sa mga kamot sa mga kriminal ang mga armas nga posibleng magamit sa piniliay. Si Police Brigadier General Rodrigo Marana ng hepe sa Police Regional Office 7 una na nga mimando sa Tanang City Provincial Police Office. Mahingusgan pa nila ang pagukod sa mga suspitsado ngadto ni mga armas. Ang usa ka armas nga naa sa mga kriminal matud ni Maranan mamahimong makapatay kini og duha nga tula sa tulo ka mga inosenteng individual. Netong Lunes sa gabi, Marso 3, 2025, nangunay si Maranan sa gihimong night patrol operation sa Dakbayan Sugbo uban ni Figueroa. Sa kaysa sa kamotor nagpatrolya si Maranan sa kadalanan sa siyudad sa Sugbo ug inspeksyon ang mga COMELEC checkpoints kung nasunod ba ang lagda gikan sa Commission on Election. Lagip sa gisus ni Maranan ang mga kagamitan sa kapulisan sama sa communication system kung unsa sila kaandam. Gimanduan sa Pero 7 Director ang hepe sa CCPO nga dugangan pa ang police visibility sa Dakbayan sa Sugbo ilabi na panahon sa kagabion hangtod sa kadlawon. Arnold Bustamante, CCTV News. Sa 61 ka mga senior citizens sa syudad sa Mandaue nag-edad og 80 anyos pataas makadawat og tag 10,000 pesos nga cash gift sa nasudnong kagamhanan. Kininunot sa hingpit ng implementasyon sa Expanded Centenarian Act. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Gibana-banang madawat sa 61 ka mga senior citizen sa Mandaue ang 10,000 pesos nga cash gift sa wahing simana sa Marso. Kini mao ang unang batch nga benepisaryo alang sa karon nga quarter sa tuig. Ang paghatag sa cash gift ihatag matag 3 ka buwan sa tuig. Ang paghatag sa assistance subay na sa pagpatuman sa Expanded Centenarian Act of 2024. Ang Expanded Centenarian Act naghatag og 10,000 pesos nga cash gift sa mga senior citizens nga nag-edad og 80, 85, 90 ug 95 anyos. Ubos sa balaod, 100,000 pesos ang ihatag sa gobyerno alang sa mga centenarian o nag-edad og 100 ka gatos. Aron makapahimo sa cash gift, ang mga senior citizen kinahanglang mo apply ngadto sa ilang local office. Form na gigamit na po isa national pero sa local nila isa before recommendation nga rin sa mayor's office. Dapat mag-submit siya og national ID o PUSCA ID o at the same time pictures and tutok siya sa kalendaryo nga latest calendar. Ang Mandaue adunay 30,000 karehistradong senior citizen. Diin libo niini ang nag-edad og 80 anyos pataas. Ang centenarian sa Mandaue makadawat og suma total nga 300,000 pesos, tag 100,000 pesos sa kagamhanan sa Mandaue, probinsya sa Sugbo ug sa nasudnong kagamhanan. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Napalga na sa Philippine Air Force ang nawala nga FA-50 fighter jet karong adlaw sa Mount Kalatungan, Bukidnon. Gikumpirmar sa Air Force nga nakabsan sa kinabuhi ang duha ka mga sakay sa abyon. Nawala ang fighter jet niadtong Martes sa kaadlawon human silang tactical night operation. Diyang nawadan sila og komunikasyon gisuwayan usab og pangita sa laing fighter jet nga nanukad sa Mactan, Cebu. Apan wala gyud natultulan ang nawalang abyon hangtod na sa ilang pagbalik. Abagan sa Philippine Air Force ang mga kabanay sa mga nakalas nga fighter jet. Department of Public Works and Highways misusi pa sa mga hinungdan nganong nahugno ang taytayan sa Isabela. Usa sa ilang gisubay mao ang linahing disenyo diin laing materyales ang gigamit aron mulig-on. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Gisusi pa sa Department of Public Works and Highways nganong nahugno ang Kabagan Santa Maria Bridge sa lalawigan sa Isabela. Apan nasuta sa mga tinugyanan nga usa sa mga gisubay nini mao ang posibleng kakuwang sa stability aron mopalig-on pa ang disenyo sa mga taytayan. Nabantayan ni DPWH Secretary Manuel Bonoan nga gigamit ang solid steel beams aron palig-unon pa ang taytayan imbes nga cable strands. Kini aron kalikayan ang stress kung palabing nga pagbinat sa mga taytayan bisan pa man sa linahing matang sa disenyo. Dugang pa ni Bonoan nga resulta kini sa nahimong private consortium sa UTCP ug sa usa ka engineer nga si Albert Cañete nga nagpaluyo sa disenyo sa taytayan. Samtang RD Interior Junior Construction mao ang gikuang contractor
aron matukod ang 600 milyones pesos nga taytayan sa Isabela. Nasayrang nahuman unta kini niadtong 2018 apan wa gyablian dayon sa publiko tungod sa mga adjustments sa disenyo maong gipaubos sa usab ka dugayan sa retrofitting. Nahugno among taytayan sa Isabela sa miaging semana. Humaniagi ang dakong truck nga nagkargang 100 ton nga bato diin sobra pa sa maximum capacity nga kutob sa 44 ka tonelada. Unom hinuon ang nangaangol og nagpaalim pa sa tambalanan. Sukad nga nablian pagbalik ang Kabagan Santa Maria Bridge nitong Pebrero, kutob lang una sa mga gaan-gaan nga truck ang gitugutang makaagi. Gian Navarro, CCTN News. Mosunod, Miyerkules sa Badlis nga nagtimaan sa pagsugod sa Kwaresma, karon ng adlaw, kana og daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Kaiba sa mga politiko, matagal nang ginagawa ni Ariel Querubin ang ipaglaban tayo. Kahit sariling buhay inaalay. Ngayon, iba ang laban. Pero tuloy ang misyon ni Ariel Querubin. Ang ipaglaban tayo. Kung medalya ang sukatan at hindi pera, si Ariel Querubin ang ating bayani na karapat-dapat sa Senado. Pag may Ariel Querubin sa Senado, may bayani tayo sigurado. This is our community.
Gloria Sevilla, reyna sa pelikulang Binisaya. Gikan sa Bantayan Island, siya nagtungha sa University of the Visayas ug nadiskubrihan ang iyang abilidad sa pag-arte diha siya misalmot sa usa ka declamation contest. Wa magdugay, si Gloria Sevilla mo'y nag-unang leading lady sa pelikulang Binisaya. Mga pelikula sama sa Mga Anak in Town, Rosas Pandan, Mapait ang Balaod, Badli sa Kinabuhi, Gimingaw Ako, ug Matod Nila. Kanunay niyang leading man, mausab ang iyang kapika sa kinabuhi, si Matt Ranillo Jr. Apan si Matt Ranillo, sayong gibawian sa iyang kinabuhi. Dunod sa iyang kalampusan sa Cebuano movies, si Gloria Sevilla daling nagasuod sa Philippine movie industry. Niadtong 1969, siya napiling Best Actress sa FAMAS o sa 16th Asian Film Festival. Siya nagbini og usab sa laing iladong aktor na si Amado Cortez, kinsa napiling Philippine Consul sa Estados Unidos. Si Amado Cortez, mitaliwan na usab pipila na katuig ang nakalabay. Hangtod karon, si Gloria Sevilla padayong aktibo sa industriya, dahil garbo ug dungog sa Sugbo. Gloria Sevilla, Garbo sa Sugbo. Subuano ni. Ang kinabuhi, puno sa hagit. Sugbil na ka, Dri, ha? Ay, pag-inarte! Magdita ka! Puno sa pangutana. Bata pa gani ka kayo? Nagpuyap-puyap na ka? Kinsa man ang mga sakitin ako din ay karoon ang kinsa! Kung si buti mo'y pasabot, Daddy. Puno sa luha. Pagpili pang ako nga imong anak o kana imong mga babae. Kasuko. Yung ano pa? Ano mo itang ka ni Papa? Apan bisan mangit-ngit pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Mga laman, hanap na. Dear Tatay, Tunog na unlod na. Ngamong handungan. Wailaing pagi aron masabtan nato ang Biblia. Kinanglan nga doon natay relasyon kang Jesus. Hangtod sa layan natong panaguban, daghang salamat. Shalom. Tunog na unlod na. Balik sa atong mga balita, si Archbishop Jose Palma miauhag sa mga Katoliko nga maghiusa sa pagpamalandong ning pagsugod na sa Kwaresma. Daghan ang mga nagpabadlis sa ilang mga agtang ning Ash Wednesday. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Miyerkules sa badlis karong adlaw, maong daghan ang nakahigayon sa pagpabadlis sa ilang mga agtang. Sa Basilica Minore del Santo Niño ug sa uban pang mga simbahan, adunay mga misa tibok adlaw aron makasalmot ang mga Katoliko. Dala kini sila manungdanong tahas isip mga Katoliko nga mao ang pagpuasa. Samtang ni salmot usab ang mga sakop sa Philippine Coast Guard 7 sulod sa ilang chapel aron sugdan ang panahon sa Kwaresma. Daghan ang nanimba sa CCTN Chapel aron pagsalmot sa maong relihiyosong gawi. Ato sa Santos nga misa kaganiha, gipainumduman sila nga ilakip usab sa ilang pamalandong ang pagpili og mga saktong lider karong eleksyon. Maong giauhag ni Arsobispo Jose Palma ang tanang mga Katoliko nga magiusa sa pagpamalandong ning Lenten season. Tungod kay hinuklugan hinuon sa katawhan ang kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo. Sumapa sa iyahang nga Lenten message, kinanambuhaton sa tanan ang mga sakripisyo nga sama sa nimong pag-antos sa Ginoong Hesus. Gikan kini sa pagpuasa, pagampo ug pagpakita og kaayo ug kaluoy sa isig kaingon. Kining panahon sa Kwaresma atong palawman ang atong kinabuhi sa pagampo. Buhaton nato kini diya sa tinguha nga ang atong pagampo usa ka tinud-anay nga pagpanuktok sa pagpangayo og grasya sa kabaguhan sa kinabuhi. Nasailan nga ang Ash Wednesday, dili usa ka holiday of obligation apan usa ka maynungdanong auhag gikan mismo sa simbahan. Pinagi sa pagpabadlis, gipainomduman ang mga Katoliko nga nagagikan ang tao sa abog o mubalik raw sab siya sa abog kadugayan.
Dugang pang-awhag ni Palma sa Katoliko nga puy-an ang mga pagtulunan gikan sa Ebanghelyo aron hangpon sa kinasing-kasing ang subling pagkabanhaw ni Hesukristo. Magtubo diha sa mas lawom nga relasyon sa Dios sa pag-ampo ug ang mas lawom nga pag-ila sa atong kaugalingon nga atong naangkon diha sa pagsakripisyo. Mahubad unta sa mga konkreto nga buhat sa kaluoy nga magtabang sa uban. Isip timaan nining pagtubo diha sa naiunang duha ka aspeto. Navarro, CCTN News. Musunod na lang ang mga nagpuyo sa dakbayan sa Sugbo ubos sa 93-1 ordinance sa katapusang ultimatum sa Kapitolyo. Kini mao'y reaksyon sa presidente sa 93-1 movement nga si Emily Manto. Human gipahibalo ni Gobernador Gwen Garcia nga kutob lang sa Marso 7 ang pagproseso sa housing loan. Bisan pa man og namahalan sa bayranan sa yutang gipuy-an, giandam sa kadaghanan sila mga sakop ang mga rekisitos alang sa housing loan sa Pag-ibig Fund. Sumapa sa mando ni Garcia, dili na tagdon ang mga housing loan application nga kutob lang ning semanaha. Gipaubos sa maong sistema ang mga nagpuyo gikan sa 11 ka mga barangay sa Cebu City sulod sa mga lunang gipanag-iya sa Kapitolyo. Gisugda na ang pagtukod sa 1,000 unit nga socialized housing sa Barangay Kalawisan, Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Lunes. Ang socialized housing adunay 219 milyones ka pesos nga budget. Matod ni Mayor Junard Ahong Chan nga nahuman ang langsud sa unong kabuan ang duha ka building sa unang phase og sa 200 usab ka mga pamilya ang makapahimos na niini. Gipaabot nga unang makapuyo sa socialized housing ang mga napiktuhan sa demolition o katong anaa nagpuyo sa coastal areas. Tag 3,000 pesos na lang ang bayranan sa mga mupuyo niini sud sa 25 ka tuig tungod kay abagahon sa national government ang 7,000 pesos. Samtang nga mipasarig usab ang syudad nga muabag og gatag sa 1,000 ka pesos sud lang sa 5 ka tuig. To be sure, after 5 years na po siguro, may nasa tuloy ilang kitasan. Publiko giawhag sa Department of Health 7 nga paimuslan ang libreng bakuna batok pulmonya karong nagkainit na ang panahon. Apil sa mga nakahigayon sa tanyag mao ang mga sakop sa media. Ang kasayuran hato di Gian Navarro. Gipahimangnuan sa Department of Health 7 ang katawhan nga likayan ang mga sakit nga motumaw ning nagkainit nga panahon. Apil sa mga mamahimong bantayan mao ang sakit nga pulmonya tungod sa mga nikuyanap nga viruses sa palibot. Usa sa mga gidusod sa DOH7 mao ang libreng pagpamakuna batok pulmonya ilabi na sa pipila ka mga sektor. Gitagan nila og pagtagad kadto mga senior citizens ug immunocompromised. Kay pinaagi sa pneumococcal vaccine nga dunay taas-taas nga epekto sa lawas, makapanagang ang tao sa kagaw nga nagdala sa mong sakit. Ang ato ang panahon dili na tumatagdan na usahay nga mag-uwan, nga napoy usahay nga init kaayo. So importante kaayo sa mga tao nga magpa-vaccine ani. Mahimong mapaimuslan ang libreng pagpamakuna batok pulmonya ngadto sa mga local health centers tungod kay gigahinan kini sa DOH7 ug igong gidaganon sa doses sa matag LGU depende lang sa panginahanglanon. Tuod gyud siya sir, kailangan gyud ta nga magpa-vaccine tungod kay dili pod no nga tungod kay wala ta na sakit dili na nang po ta magpa-vaccine kay importante gyud kaayo nga ato ibutang sa atong utok nga prevention is better than cure. Apil sa mga nakapaymos sa maong libreng bakuna, mao ang mga sakop sa media ubos sa Cebu Federation of Beat Journalists. Diin apil mismo ang mga sakop sa CCTN News Team. Matod sa presidente sa CFBJ nga si Arnold Bustamante nga exposed ang tanang mga tigbalita sa gawas maong kinanglanon ang igong matang sa proteksyon. Kini aron makapadayon sa pagpanerbisyo ning nagkainit na nga panahon sa palibot. Okay, ato ning na planuhan uban ang mga officers sa Cebu Federation of Beat Journalists kay kining matang sa bakuna makatabang ni nato no nya. Atong pasalamatan ang Department of Health unya ang DILG nga ni hatag nato og kanabitang bakuna, libre nga bakuna
para nato sa mga members sa Cebu Federation of Beat Journalists. Ian Navarro, CCTN News. Stable na ang kahimtang ni Pope Francis human makasinati og mga kasalan sa iyang pagginhawa. Matod sa Holy See nga wa siya'y gibati, kuna siya gibati nga bronchospasm o paglisod sa ginhawa sa nakalabay nga adlaw. Nagpabilin siyang alerto ug wa siya hilante maong madayon ang iyang pagpaayo kung padayon ang iyang pag-ayo gamit ang mga medical treatment. Gipaubos gihapon ang 88 anyos nga Santo Papa sa high flow oxygen therapy ug padayonon usab ang pagpahimos sa non-invasive mechanical ventilation aron kini dili mosamot pa ang iyang paglisod sa ginhawa human siya giigo sa double pneumonia. Pagpangulata sa grupo sa mga babayi sa grade 11 student sa Babag National High School sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, nahuli ka. Kanaog daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. Gabriel Flash Elorde. Nataw sa Bugo, Cebu niadtong 1935. Nahimong World Boxing Champion niadtong 1960 dihang iyang nagpalukapa si Harold Gomes sa ikapitong round. Si Flash Elorde nagupot sa championship belt sud sa 7 ka tuig. Ang iyang record, 88 wins, 33 by knockout, 27 losses, and 2 draws. The first Asian inducted into the International and World Boxing Hall of Fame. Si Flash Elorde namatay niya noong 1985 sa edad ng 49. Gabriel Flash Elorde. Karbo sa Sugbo. Sugboano ni. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gupot para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Para Sinisibu. Sinisibu, Sinisibu. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your phone. Sinisibu. Sinisibu, Sinisibu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibu. Sinisibu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet.
bundled with fiber to the home, cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Mariano Jesus Cuenco. Natao niadtong Enero 16, 1888 sa lungsod sa Carmen, Cebu. Nagtungha sa Kolehiyo Seminaryo de Cebu ug mikuhag kursong abogasiya sa Eskwela de Derecho. Si Mariano Jesus Cuenco nahimong miyembro sa Philippine Assembly niadtong 1912 hangtod 1916 ug 1925. Napiling kongresista ug Speaker of the House of Representatives niadtong 1922. Napiling gobernador sa Subo niadtong 1928 ug 1931. Nahimong senador niadtong 1941 ug chairman sa Blue Ribbon Committee atol sa termino ni Presidente Carlos P. Garcia. Si Mariano Jesus Cuenco magitan usab nga magsusuwat ug editor sa usa ka pamantalaang kinatsila, ang El Precursor. Gipasinunggan sa Spanish government o Grand Cruz de Isabela, La Católica. Siya usab ang nisuwat sa mga artikulong Republikang Pilipinhon, Kodigo o Roma. Si Mariano Jesus Cuenco mipanaw niya itong Pebrero 25, 1964. Apan ang iyang nasugdan, ipadayon sa iyang mga anak o mga apo na kasamtangang ana sa pangagamhanan. Mariano Jesus Cuenco, Karbo sa Subo. Subo ano ni? Kinabuhi, puno sa hagit. Sugpila ka, Dri, ha? Ay, paginalte! Pagdita ka! Puno sa pangutana. Bata pa ganito kayo? Nagpuyab-puyab na ka? Kinsa man ang mga sakitin ako din ay karoon ang kinsa! Kung si buti mo'y pasabot, Daddy. Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o kanay imong mga babae. Kasuko. Yung ano pa? Ano itang ka ni Papa? Apang bisan mangit-ngit pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Pangalama, hanap na. Dear Tatay, Tunog na unlod na. Ngamong wailaing pagi aron masabtan nato ang Biblia. Kinanglan nga doon na tayo relasyon kang Jesus. Hangtod sa layan natong panaguban, kagang salamat. Shalom. Tunog na unlod na. Ben Zubiri, kompositor, artista sa bantawan, pelikula o radyo. Mas nailhan sa ngang Iyo Carbo. Si Ben Zubiri ang isuwat sa way kamatayong awit Matod Nila. Alang sa uban, ang Matod Nila usa ka cultural anthem sa mga Cebuano. Gawa sa Matod Nila, si Ben Zubiri usab ang isuwat sa mga immortal nga awit sama sa ikaduhang bathala, Alma Bonita, ang palad ng buo, gugmang gibati ko, pasayawa ko dahi. Si Ben Zubiri namatay niya atong 1969. Apan ang iyangan, buhi kanunay sa kasing-kasing sa mga taong padayong nag-awit sa iyang mga komposisyon. Ben Zubiri, Garbo sa Subo. Subo ano ni? Damgo po pasalig sa Balik sa ato mga balita, sa 62 anyos nga senior citizens nakuhaan og kapin 10 milyones ka pesos
nga kantidad sa gituoan nga shabu. Atol kini sa buy-bust operation sa PNP sa Barangay Mantuyong, siyudad sa Mandawi kagabi. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Moabot sa usa og tunga ka kilo sa gituohang shabu nagkantidad og 10.2 milyones pesos ang nasakmit sa kapulisan ato sa buy-bust operation sa Zone 7, Barangay Mantuyong sa Mandawi kagabi. Naaresto mao ang 62 anyos nga si alias Akoy, residente sa Barangay Kiyot Pardo sa Dakbayan sa Sugbo. Sa investigasyon, si Akoy makabaligya og usa ngadto sa 2 ka kilo nga shabu matag semana ngadto sa Dakbayan sa Mandawi, Cebu ug Lapu-Lapu. Ang tigpamaba sa Mandawi City Police Office nga si Lieutenant Colonel Mercy Villaro niingon nga ang suspect nagkuha sa illegal nga drogas gikan sa iyang pag-umangkon nga nasikop na usab kaniadto tungod sa susamang kalapasan. So kung kinsa man ang mga other nga kakinsay katransact niya or di pwede mo sa kun ang ato ang gimonitor. Ang operasyon gihimo sa pagpakigalayon sa City Intelligence Unit sa MCPO o sa Philippine Drug Enforcement Agency (PIDEA). Ang senior citizen magatubang og kaso kalapasan sa Section 5 ug 11 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Samtang laing dulan 8 milyones pesos nga balor sa ilegal nga drogas na sakmit sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo sa managlahi nga anti-illegal drug operation. Kini miresulta usab sa pagkasikop sa 5 ka mga drug suspects. Ang kasayuran hatod ni Arnold Bustamante. 5 ka mga drug personalities na nasikop sa managlahi nga anti-illegal drug operation sa Cebu City Police Office sa Martes sa gabi ug Miyerkules sa buntag, Marso 4 ug 5 nga may resulta sa pagkasakmit sa 7.6 milyones ka pesos nga balor sa illegal nga drugas. Unang operation gilusad kini sa Guadalupe Police Station alas 10:36 sa gabi sa sitio Langob, Barangay Kalunasan sa Dakbayan sa Sugbo. Ang nasikop gilangan si alias Yuri, 40 anyos nga nagpuyo rasab sa mga lugar nga nakuha og bidulto sa kituang shabu nga motimbang sa 1 ka kilo ug 25 gramos nga standard drug price nga 6.9 million pesos. Usa sa mga operatiba sa Guadalupe Police Station mitugan nga namonitor nila ang illegal nga kalihukan ni alias Yuri nga tungod ani milusad dayon sila og case build up. Human makuha ang tanang impormasyon gilusad dayon ang buy-bust operation uban sa City Drug Enforcement Unit sa Cebu City Police Office sa pakigalayon sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 nga may resulta sa pagkasikop niini. Nadagpanan ni adtong 2016 si Yuri sa kaso gihapon sa illegal nga drugas apan human nga nakagawas mibalik ni sa iyang naandan nga trabaho. Pagka alas 11:55 sa gabi sa susamang adlaw nadagparusab sa Parian Police Station ang usa ka 27 anyos nga drug suspect dito sa sitio Samayo, Barangay Lorega, San Miguel, Dakbayan Sugbo. Ang nadagpan gilang si alias Macdo, taga sitio Laguna, Barangay Lorega, San Miguel, nga nasakmitan og mga pinakiti sa kituang shabu nga motimbang sa 55 gramos nga dunay kantidad nga 374,000 pesos. Pipinakagutlo ang nakalabay ang Carbon Police Station nakadakop og 2 ka drug personality sa pagpangulo sa hipin nga si Police Major Ronel Arroyo sa sitio Ermita, Barangay Ermita sa Dakbayan sa Sugbo. Ang mga nasikop pa si alias Jesse, 37 anyos, taga sitio Mahusay, Barangay Sumangrako sa siyudad sa Mandawi, ug alias Jesus, 24 anyos, taga Biaranas Extension, Barangay Dulho Fatima sa Dakbayan sa Sugbo. Nakuhagikan sa mga suspitsado ang mga pinuto sa kituang shabu nga motimbang sa 15 gramos nga dunay standard drug price nga 102,000 pesos. Pagka alas 12:55 gani nagbuntag, milos sa dusampog laing buy-bust operation ang Carbon Police Station sa sitio Bato, Barangay Ermita. Ang nadakpan gila nga si alias Kloy Kloy, 18 anyos, taga sitio YHC, Barangay Suba sa Dakbayan Sugbo. Nakuha kang Kloy Kloy ang 20 gramos sa kituang shabu nga mobalor sa 136,000 pesos ug ang buy-bust marinini. Ang mga nakuhang ebidensya giduso dayon kini sa Cebu City Police Forensic Unit alang na sa himuon nga chemical analysis ug giandam na ang kasong kalapasan Section 5 ug 11, Article 2 Republic Act 9165 batok sa mga suspitsado. Arnold Bustamante, CCTN News. Samtang grade 11 student gikan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nasigpatan sa CCTV camera nga gitabangan og kulata sa grupo sa mga babaeng tunun-an sa junior high school. Matod sa biktima nga wa siya atraso sa mga nangulata kaniya. Ang kasayuran ihatod ni Cristel Joy Filerca. Nakaangkon og bunog sa iyang tuhod ug mga samad sa nagkadiyang parte sa iyang lawas ang usa ka grade 11 student nga babae sa Babag National High School. Human siya gitabangan og kulata sa grupo sa mga tinun-ang babae duol sa usa ka convenience store sa Barangay Kalawisan, Dakbayan sa Lapu-Lapu kagabi.
Ang maong grupo sa mga babay gilangkuban og 7 ka mga junior high school students ug 1 ka out of school youth. Ang 5 nagtungha sa Babag National High School, 3 ka grade 10 ug 2 ka grade 8 students. Samtang ang 2 mga grade 9 students sa Babag Night High School ug giangko nilang miyembro sila sa usa ka gang. Sa video nga gi-upload ni Mayor Junior Dahong Chan, makita ang nahitabong pagpangulata ug nagsulob pa og school uniform ang mga tinun-an nga nalambigit. Nahunong lang kini sa dihang adunay ni uwang kanila. Matod sa principal sa junior high school nga si Cirela de Golacion, nahitabo ang insidente human sa klase sa mong mga tinun-an pasado alas 7 sa gabi ug nahitabo kini unahan ra sa eskwelahan. Suma pa sa biktima nga si alias Rona, wa siya makahibaw sa tinuod nga hinungdan kung nganong siya gikulata. Tungod kay matod pa niyang wa siya'y atraso sa mga nangulata kaniya. Apan ibutyag siya nga adunay higayon nga gikumpronta siya sa usa sa mga nangulata kaniya nga si alias Bien. Pati sayaw, kanakit-an mo sila, sige mong pangatawa. Yung murag na kupan gino siya, yung muto, giatang mi dito balik. Muto, dito namin nagkuhan, nagkatrigan siya. Balik yan diri ako, bugnuan tika, yung muto, nyawa namin, wala namin, patol. Dugang pa niyang posible lang siyang napasanginlan nga nibuhi siya og bati nga mga pulong. Mga na daw nga bati siya now, bati daw sila now, nga mo istorya may ginana ba, pero dili ra pina like boundaries ra ba like sa amo ara nga istorya wa sila labo like murag feel nila nga up sila to. Samtang matod usab ni alias Bien kinsa mo'y unang namugno nga nibuhi og bati nga pulong si alias Rona ug gibaharan siya niini adtong buwan sa Pebrero. Gidagit na siya nga batian no nga uy batian na nga mo tuad ko na murag na trigger ko kay sa pagpanaway niya nga bati ko naw niya. Mo ako siya gatubang adto sa dapit sa Boracay nya na ako kanang unsa problema naman ako sila kuya ba sa tulo. Kung ano problema naman ako. Kanang ano, makaingon ka nga, bati ka nang miga tag, di man tayo gunsa. Nana man siya nga kanang. May hangin ako gotok niya. Ano siya nga, papasa. Man siya papasa na imong kuan sa takan kay di ko na polion buhi. Imagine ako niya. Matod ni alias Rona nga naggamit og tsokorno si alias Bien, hinungdan nga nakaangkon siya og mga bukol sa ulo ug mga samad sa lawas. Apan sigun pa ni alias Bien nga wa siya magamit og tsokorno, apan giangkon niyang aduna siya'y 2 ka dagko nga singsing nga giputos sa panyo sa dihang gikulatan niya ang biktima. Dugang pa ni ana, nibutyag si Maricel Pino, ang VALC in charge sa Barangay Babag, nga ang 3 sa mga nangulata kasamtangan pang gipaubos sa intervention tungod kay usa-usab ka grade 8 student ang ilang gikulata ni adtong Enero 13 sa susamang hinungdan gihapon. Monday mo na to siya kuan sila intervention sila basta di kaduhan na sila nakaagto. Then hantod karon sige pa na sila umuha. Yan na naman sa kanimo na kung gi-refer ni Manggaga. Hinungdan nga kaganihang udto, gipatawag na ni Mayor Junior Dahong Chan ang mga nangulata ug ang biktima aron nga magatubang og mabuhatan og tukmang aksyon. Gani atong giingnan ang ato ang CSWD nganong wa masud sa home care. It is because ang atong complainant sa Permiro gipasaylo ra sila. But this time mo intervenir na ang mayor sa maong hitabo because this is the second time. Samtang ang inahan sa biktima desididong mopasaka og kaso batok sa 8 ka mga menor de edad. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Mo kadto naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabales, sangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.